Kauban na toron ang People's Champ, Manny Pacquiao. Manny, pila na pud ka tuig nga bunog imong lawas tungod sa boxing ug trabaho, no? Unsay sekreto nimo? Kaya na ko tanan tungod sa dakong pagsali nga gihatag kanako sa akong pamilya ug sa atong mga kaigsuonan. Sa mga kumbate nako sa kinabuhi, ang akong gisaligan sukad sa una hangtod karon, Alaxan FR. Wow! Alaxan FR agad sukad hangtod ron? Hinimo na sa Unilab. Anad na ko ani. Sobra 20 ka tuig na nakong gisaligan. Sa kadugay na mong panag-uban, magduda pa ba ko ani? Lahi gid ning klase sa pagsalig og panag-uban. Maong ayo kahadlok mo agay sa sakit sa lawas, mag-Alaxan FR dayon. Kitang mga fighter, muusap pa ba taga plus ha plus? Kung kumbati na, usa ka Alaxan FR lang na. Alagang Unilab yan. Ibuprofen o Paracetamol, ang generic name sa Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor.